Mga higala, promise of the day, Galatians 6:9. Let us not be weary in well-doing, for in due season we will reap if we faint not. Ingon pa sa Bisaya, ug kinahanglan dili kita managkataka sa pagbuhat og maayo. Kaysa nahaigo nga panahon, kita magaani kung kita dili magakaluya. Kining Galatians 6:9 nagapadasig sa malahotayon nga paghimo og maayo. Kini nagasaad og pag-ani sa mga panalangin alang niadtong dili mohunong sa paghimo niini. Kini nagpasabot nga mahimong kapoy ang paghimo niini. Ug dunay ganti nga nagahulat niadtong sa mapinadayon naghimo wala nagakaluya. Ingon si Apostol Pablo, let us not grow weary of doing good. Dili kita managkataka sa paghimo og maayo. Kini nga bahin sa bersikulo, nagaila nga ang paghimo og maayo, mahimong usa ka dako nga hagit ug mahimong magdala kanato sa pagkadismaya o pagkadiskoryo. Apan, usa kini nga pagpahinumdom, na normal lang gyud nga mobati ta o mahimong madiskoryo kita. Sa diyang maghimo ta sa mapinadayonon ug adunay saad. Ang saad na iyon, for in due season we will reap, kaysa eksakto nga panahon. Sa nagakaigo nga panahon, kita magaani kung dili kita magakaluya.